Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Thank you, Christine, ha? Mawaw ko nimo pero bahala na. Kaysa maunan pa unya ako sa uban. Kaya nga na di ay. May baili-baili unyang gabi sa sityo Pilapilan. May mo bang kuhaon ta ka sa inyo o dadon dito? Sure. Di mahay mo. Di ko masugot. Sir Pakondo, maingod to, sir. Ay, ngano pang yukbo man kay mong tanan anak niya, ha? Nga unta, sinaligan naman na siya din, hindi pa? Dili siya ang... Makabiya ka na din, Limuel. Sige, sir. Excuse me ninyo, Christine, Melody. Lem, kita tao niya, ha? Isa lagi ko. Ako. Pugo pa gani ko ni Ingon. Do. Mel, dali niya. Kay it's so init here. Ha, nisamot ka init ka may tiguwa nga init ug nga ni Dool. Ano, mister, ha? Ay, babay! What ako, ay! Tagal madugmo ka, mabuklan mo agtan! Shit. Kitiguang nga naging siya na ko na. Magdungat ang tanan sa pagkaon. Kini imong dako-dako nga bani sa saging ili. Kay dako makakaon. May sartin magkod Sir Facundo. Nahugasan din akong tarog, sir. Kinilay gabita, ba ikong tanim mo, sir, nga musaw na mukaon. Way problema manang. Ele, ikaw man hinuoy nagkutsara, naunsa ka man hinuon diha, ihatag na ni sir, oy. Mas mayo nga magkinamot na lang kitang tanan nga mga no? Mas komportable nga magkinamot kung budol ang kaon. Di ba mga kauban? Nakapatay ka. Mas tinaho nila si Facundo kay ni Ali. Tungod tingali kay amang manggod ng atong amo dali, pero kasabot ko. Ay, amang man, di makasukol. O niya, dispitado, baya kayo og porma sa Sir Pakondo. Hambog kiyaro paghihapon sa para nako. Pero sige kag tanaw. Tanaw daw ang kalagot. Chris, sino bang baboy, oh? Ay, thank you. Uy, ang akong anak, murag makadagit, manhiro gwapa. Wa para bay uyab ni nga akong anak day. Si tatay, oy. Oh. Wa pa ka makauyab, sukad, alam? Ay, nakauyab na naday. Sauna, pero wa may makauyo na eh. Mas ganahan minimo kay gwapa ka. Thank you. Sir, imbitaron dai mo na buon niyang gabi May gamay baili-baili nga buhaton ang kapunungan sa Purok Pilapilan. Base ga makatunga ka, sir. Kung di ka busy ba, unya ka nang imbitahon usab ni namo ang imong igagaw nga dalaga? Gagaw? Siya na ba? Ako man din? Ay, mahimo sab ka gamuadto yan na. Pero kining guwapa nga tapan, ining among ulitaw, unta ang among imbitaron. Aron malipay sa ding ulitaw na mo ba? Sinanay sa doy. Ay, mahimo ba, sir? Oh, Sure. Mutong ako. Ay, salamat, ma'am. Buutan ka yun sa mas imong agaw nga si Facundo, ma'am. Si Sir Facundo, ba? Siya? Buutan ni siya? Mao ba? Buutan ko no ka, Lain sa kay mo palipad ka. Huy! oh. Ihatod ko na ko ni Facundo niya sa inyong dapit. What? Shh! Diba? Sige, sakay na mo. Christine,
Christine. Limel, may tuyo ka? Nalipay ko nga, muadto ka unya. Magkita unya ta. Okay. Kristen, Sige, sige. Magkita lang taon niya, ha? Bye. Amping mo. Bye. Bye! Bye! Kita taon niya, ha? See you later! Sakto na, girl. Ay, pagdala. Nana! Girl, dangwam. Nana sa kayo dagit. Wa pa gani. wapa. So may plano kang sugton siya. Kung manguyab, why not? O kung dili ate. Ako ang manguyab. May problema ba dae, Ana? Makahimo ka na ate? Why not? Kung may gusto ka, make a way. Ingon day ni Ana. Of course. Go, girl. Dangwam. Pahinomduman tanang ka. Ngawa ka sa syudad, Christine. Di ni mo mahimo nga dadon din niya ang imong naandan nga buhaton sa syudad. Gosh, why not? Gidana ko kung kaugalingon everywhere I go. So, imposible nga din ako madang akong batasan. I love the party. I love life. I'm so New York. Papa mo, Pilipinas. Ay, salamat na uli na kita. May gusto kang akong andamon, kuya? Wa, salamat yan, ha. Sige na, magkabiya ka na. Sige. If ever may kinahanglan ka, just tell me, okay? Okay. Mel, asay mo kwarto? Ato ko dito, pi. Magchika ta, hangtod ta. Hangtod ba pulaan ta, anya makatuog ko. Naasa. Di ka mahimong mo pahuway. Ala? And why not? Kay wa kay nahimo karong adlaw. Inay nga mangibot ka sa sagbot sa pilapilan. Wa kapag gani mangibot, agsigi ka na og kuan diha. Sige na tabi diha. Sa day nako, kuno ako makapangibot. You said ka to me nga inside ko sa car. Pero wa na nimo buhata. Og dili ko sab kato isulti if you were just so decent with your dress. Hoy, fuck, kondo. Dili man decente sa imong pananaw ang akong sininaan, but I am a decent woman. Decent? You call yourself decent? Nga mupatol og lalaki sa una palang nilang prakita mo ba? Wala no, nakikigala lang si Limuel. Dili siya makikigala nimo kun wa nimo unhi. Friendly man ko. May problema day ka, ana? Mo na nang tingali ko sa akong room, no? Diha ra ka. Magdungan ta. You're not being friendly. You're being flirt. If I am being flirt, unsay na Naay problema? Ha? May problema ka sa akong pag-flirt, tiguang? Wala! Batay na dyan, diba? Hilom na, girl. No! Hilom good. Mas may ning mahipaw ning tiguang nga batanon pa ko. I still have my youth to enjoy. Ikaw, kung wa nimo ma-enjoy imong kabatanon sa una kay boring ang imong pagkatao, ayaw pangangin. Let me be me. Let me enjoy. Kay wa kay labot nako. Ug wa sa ko'y labot nimo. So, di ta maghilab tanay duha. Okay? Bagong Pilipinas! Oh, girl! Not unless nakagusto ka nako fuck kondo. No way. You like me? No dice. So, unsa di ay type nimo sa babae? Babae nga buutan, matinahuron, kugihan, ug mahinhin. In short, dili sama nimo. Ouch! Gisakitan ko. Mura ko na buklan sa agtang. Oh, girl! Hoy, Oh, girl! sayang. Tay pa unta ta ka. Usa? Ay, joke. Joke! Di po ta ka-type, no? Kay ganahan sa kog lalaki nga buutan og gentleman ug wa ka ana. So, patas. Dili ko nimo type, di isa di ka type. Sugod na sa trabaho. But wait, there's more. Girl, almost done na. Challenging ang sama nimo. And so,
buhaton ako ang tanan nga mataypan sag ko nimo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!